guys, good morning. Maayong buntag. Today is Monday. Mauron ang adlaw sa kasal ni Liz John. Diya ko sa balay sa bride. Diya mo ang igagaw kaniyo si Alger. Gikan sa Cagayan. Morning. Special nga niabot diri kay mo attend sa kasal ni Lisa. Unsa may ka sulti nimo sa imong agaw, Jer? Okay. Ay ako salamat ko nga maya ako pagbiyahe o pag-abot. Then niya ako diri. Mutang ko sa kasal sa gagaw nga pinaka husgan. Ay. Unsa may imong ikuan? Sulti. Bahin siya kami noon. Nagpasalamat ko guys sa iyang kami yun. Niabot lagi siya nga panahon na takna nga sa iyang naminyo lagi siya sa iyang dais o pila? 40. 42. Uy! Ha? 42. Okay. Mas mayo kay nag-aabot na siya ng pagidaron kay una-una pa siya na inyo kay ug sa wala na mas delikado. Diya kita madulog tani na may mutang madri. So, mayo kay nagkauna-una na musulod siya na isulod siya sa kaminyoon kay doon sa napadulog. So, congratulations. Congratulations, Lisa. Okay. Thank you, Jer. Thank you sa pag-abot diri sa Bohol. Kaning mga sudan nga giluto karon guys, para rani sa pack lunch nga ipang-distribute diri sa balay sa bride. Ang venue sa kaon paghuman sa wedding dito sa Lenin's Function Hall sa Hagna, Bohol. Kaning ni adere mga 400 pack lunch almost 500 para rani panghatag sa diri sa balay sa bride. Kaning ni guys dire mauni gipang luto para sa pack lunch. Kani mauni diri ang mauni ang rice. Kani ang mga sudan para butang sa isud sa pack lunch. Nagsugod daw pamutos day? Pangpak. Kani nga putahi. Unsa ni nga putahi day? Pansit. Pansit. Bisan sa kuno ni Tis. Pansit. Ang ship anis si Inday ug si ansa kahin pangan ani niya nga kuan. Di na may uban nga Christina pero baby. Kani ayan ang tinay insa today Chris. Si Inday Chris. Ni kay ga partner man ni si Inday ug si Chris. Partner. Naluto na yung laro ka gapon? Lami enta dito no? Kanya si Chip Inday. Para pansit. Kani mo na ni. Una ni para pansit kani. Okay, guys, taas ko ng buwak. Ready na ni. Ay, nasali. Hoy, ganyan. Madyo ko na nga luwag ni Muday kay dili kaadyo init. Labing taasa pero para maghawoy. Kabo, ay, kabo na may tanong.
Diyan nagkuan. Bailan ka. Karne para pansit. Kanin sa na mo day? Laro ka ni te. Isa ka lain nga putahe para sa laroka. Upat man day kuno kasudan isud sa paklans ani guys. Laro unsa man pansit, lechon, Laod sang gagmay daya. laod jang gagmay og adobo. So upat ka putahe plus Mahurot na pag adobo. Ako na po. Ay na po ikuan daya. kung mahurot ang adobo na ay ipuli. Na ay mao kay pila ra gud to adobo nya pila ka paklan 400 ka pen. Ito pa. Wa na mag-imong mga assist day nangahubog man. Kato ah. Nanagat di Wala ay. may saot ilagi. Mao na kay wa pa darin ta na nagdungag naman pud sila sa Naman Diyo. sila. La Roca. Yan na ang La Roca guys. Iprito na. Kanina lechon donated by Gina Asiro Marapaw. Kani para ni sa kasal ni Lisa ug ni June. Mao ni say gutad-gutaron, i-chop ni siya, isulod ni dito, i-apil ni sa pack lunch. Kaya ang pack lunch ani kay bali upat ka mino, upat ka dishes, upat ka mino. Apil na ning lechon. Kaning pack lunch ipanghatag ni siya diri sa balay sa bride. Kay ang kaon, ang venue sa kaon after sa wedding dito man sa Lenny's function hall sa Halna. Kani diri intended for sa mga tao nga dili na makaadto sa Halna diri ra sa balay sa bride. Saluto lang sa sinay. Kana ang antay. Luto. Lisa, tugignan. Aron sa awat ko at simbahan. Kada nang ubod panala paklas pagod. Idahin mo kulay. A few moments later. Hello guys! Diyan namin sa venue sa Lenny's. Diri ang taon after sa wedding. Tara!
At isa na mas naman, final card, ato tingkas namin. Mas kapigyan ka sa marwagamit. programa. Nanguli na. It's time to go home na, guys. Thank you sa tanang mga visitors. Thank you for attending sa wedding ceremony ni Lisa at ni June. Salamat sa tanan. Thank you for watching and God bless.